kang dawaton na duha po dito anak ang gikuha. Kaya nahimong tos Ginoo nga inyong matag ginani. Sa atong kanunay pag-ampo sa Ginoo. Sa atong kanunay pagpasalamat sa tanang grasya nga ito natawat. Mauli ang nahimong baos. Diin makunakuha nga amin. Diin man. Diin ko na ko amin. Ambot. Ginoo na sayo na na. Ganong yung gikuha ang tuluha ka mga bata. Sakit kayo. Lisod kayo dawato. Lisod. Grabe ko din nahitabo ni Haming o Luisa, no? Duhakit ka bata ang namatay. Di lang sila si Haming, hasta sila si Tansyang ug Lucio, namat yun sad og bata tungod sa dengue. Apil pa ang bata ni Pilo nga 6 anyos, namatay sad. Pertim sang layo sa ospital gud ya mga doktor tagsa ra sad maari nga ni. Duha ka trahedyang nigo dinhi sa ato. Una, gipatay si Father Ramon. Karon, namatay na sab ang mga bata. Wa ba ka nitong luha ning dapitan, no? Nagtuo kang wag bati ang kasakit. Anak ko sa sila. Atong anak ang gikuha sa Ginoo. Sakit kayo para na akong isip amahan sa mga bata. Sakit kayo mawadaan ang anak. Ginawa na namin. Kinmaldisyon na ta. Kinmaldisyon na kinigatong lugar.